Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Gikan sa sinaguga miadto sila sa pinuy-anan ni Simon ug ni Andres ug kuyog nila si Santiago ug si Juan. Niining higayuna ang ugangang babae ni Simon gihilantan ug naghigda. Sa pag-abot gayon ni Jesus dito, gisuginlan siya mahitungod sa masakiton. Giduol ni Jesus ang masakiton, gikuptan ang kamot o gipabangon. Diha gihuwasan sa hilanat ang masakiton ug unya misilbi siya kanila. Sa pagsaup na sa adlaw gidala sa mga tawo ngadto kang Hesus ang tanang masakiton ug ang mga giyawaan. Ang tanang tawo sa lungsod didto nagpundok sa tubangan sa balay. Ug nagiayon ni Hesus ang daghang mga tawo nga nag-anto sa nagalain-laing mga sakit ug iyang gipaguwa ang daghang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Wala niya tuguti ang mga yawa sa pagsulti kay nakailaman sila kaniya. Kadlawon pagani mibangon na si Jesus og milakaw, migawas siya sa lungsod og miadto sa kadapit nga awaaw og nagampo didto. Apan si Simon og iyang mga higala nangita kaniya og sa dihang nakita nila siya, miingon sila ang tanan nangita kanimo. Apan mitubag si Jesus, mangadto kita sa kasikbit nga mga balangay, kinahanglang walihan ko usab sila kay mao kini ang tuyo sa kong pag-anhi. Busa misuroy si Jesus sa tibuok Galilea, nagwali sulod sa mga sinaguga o gipagula niya ang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon ning adlaw nga Miyerkules karon, ning Miyerkules, ang atong Ebanghelyo naghisgot kabahin sa gitawag og the ministry to the sick and the infirm. Kabantay mo sa Ebanghelyo karon, giat-at sa itong Ginoong Jesucristo, iyang giayo ang ugangang babae ni Simon, giayo ang mga masakiton, gihikap ang adunay balatian, o gipagula ang mga yawa. Sukad sa karaang panahon, ang pag-atiman og mga masakiton og mga nagmaluyahon, the ministry to the sick, the infirm, and the weak has been part and parcel of the ministry of the church. Mo bitaw nga hangtod karon ang simbahan naghatag kanato og pamaagi aron makahupay kita sa mga masakiton unsa man na kanang the anointing of the sick nga sa karaang panahon nailhan nga viaticum kanang giingon og hilog. Ang problema kay daghang kayo mga igsuon nato nga negative ang pagtan-aw sa hilog. Kay mayon na gani nga hilugon ka na nang simpako ka father. Adjaw in town ko hiluga father kay ang hunahuna sa mga tao og hilog tiwasan ka sa pare. Kay mura bag og magisgot nga hilugon ning tawhana, murag lungon na isunod or balsamar na isunod. Pero actually it's not. Kabantay ka sa hilog, ang hilog is a prayer. It is a prayer of the church for the healing of the sick, not just physical healing but spiritual healing as well. O kabantay mo, panalitag, di na gyud mada, na may mga masakiton nga, wa na gyud paglaom nga maayo, kay mauni nilang kahimtang, nga, urag terminally ill na gyud, kay ang cancer advanced stage na, metastatic na, nakalamay na, pero ang paghilog sa pare is both healing of body and healing of soul. Kanang giingon og pagpakighiuli sa Ginoo. Mabito na mga masakiton nga di na makakumpisal hilugon kay kana usa ka pagpakighiuli sa Ginoo, paghatag og kahupayan or consolation and hope nga human sa atong mga kasakit niining kinabuhi tangtangan ta sa Ginoo sa atong mga kasakit dito sa laing kinabuhi. Sagrado nga butang ning pag-minister sa mga masakiton. Si Jesus mismo nagbuhat ni ana. Mga kamo, mga ginikanan, mga ugangan, mga binazi, mga mansamong, mga sakop sa simbahan, ayaw gyud o pasagdi ang mga masakiton. Ayaw gyud o biyai ang mga himalatyon. Ayaw gyud ibalinog sa suok ang mga nagmaluyahon o dunay mga balatian. Kisagrado ng abuhat. O gimatuod ka na ni Jesus sa Ebanghelyo karon. Daygon ang Dios, pasalamatan nato sa adlaw o gabi.